guys, ang partner to aga taod sa na siya pa binil nga may piece. Pero mura siya binil guys, barato siya isa ka set na siya 36 pieces 1,000 1,100 ka pin. So daw og tag 36 1,200 96 So na kay Clara mag-presyo pa. Kay Clara mag-presyo si Papa. Nagtaod siya guys. Manice na siya. Ito ipakita ang niya ang finishing touches. Nagtaod siya. Very nice. So muna siya guys. Kataod na siya. Yung gisukod-sukod. Sure ka nga di na mantay mo na ha. Nakashot ko kahit kay gitagaan ko sa bata pagi kanila mao naing gadzong gipalit ang remembrance. Remembrance ilang hinatag. Ay. Una yang forma gataod na siya guys. Kay kana naman ko siya wa ma-formate so naka-order ko ing ana. Binil nga plastic sama na binil nga mipis. Amo nang di-order sa Shopee. Hamis gid siya tumuban, hamis siya. Bagat man dai siya pa no. Na. Pindot. Nice. Nice! Lami kalimangan! Patay ka si Kabling. Yes! Main na po ko kalimangan! A few moments later. Kani may pinakauna, ito sabi, tiil. Kani una. Pa. Kana. Diyan kani sunod. Ulahin ang mga nakasamin, kana ulahin na siya. Kaya mo naman na siya mabana. Patunga na. Kaya mo may... Kapit na gid sila makompleto. Duha na lang kuwang. Duha na lang kuwang, masapit tas dingding, makompleto tas dingding. Doon na lang kulang nga makompleto sila sa dingding. Si Calvin og si Pichi. Si Calvin kawa pa man na siya, di pa man na ingon nga graduate kinaiya ha. Iyara man ang mga picture kada tuig.